Yeah guys, marathon guys na akong mga pagumangko na si Ondoy ug si Angel. Hi Angel. Hello guys, maayong gabi kaninyong tanan. It's been a while nga wala ko ka vlog. Anyway, this is La Familia Boholanos guys. I'm here in the Philippines right now. It's about I think it's around 9 p.m. Luto na? Guys, luto na daw ang... Unsang naluto doon? Unsang naluto? Ha? Guys, nagbanana Q me kay mauli na ko, mabalik na ko sa Amerika ugma. Wala pa ko kakaon og banana Q, so nagbanana Q me alas 9 na sa gabi, guys. So mauna ang amo ang snacks. So anyway, guys, nara ko yung story sa akong pag-travel. Usually, kung gikan ka sa gawas, magdala ka og mga chocolates, mga branded shoes, bag, shampoos, groceries, imported tanan guys, imong dadon kay syempre pasalubong sa mga relatives katulad ni Ondoy, si Ondoy guys. Negro ka daw. Negro daw siya. Pero guys, akong ipakita ninyo, pabalik na ko sa Amerika. Akong ipakita ninyo ang mga pasalubong gi-request sa taga US. Bugata guys. Guys. Nagpaabis pa mig humay, nagpa-harvest mi og humay guys kay para lang na ako'y madalang bugas sa US. So, akong ipakita, guys, ha. Akong ipakita, guys. Aray ko, sakit. Uy, hindi mo kita. Uy. Guys, akong ipakita. So, ni ara, guys, ang ako ang pasalubong. Pula nga bugas. Huwag ka na, guys. Ni ara, guys, kung ano siya guys, guna. Dili ni siya para pang away guys ha. Para ni pa dili ni siya espada guys. Kung ano siya. Ako ipakita ninyo. Para ni siya sa pang gardening tools. Nara guys Nara guys. See guys, kita mo. So, mao na siya ang gamiton nimo mag planting. So, naa siya for left-handed and for right-handed. Kung left-handed ka guys, mao ni siya. Kung right-handed ka, and then kung napod siya for right and left-handed. Guys, nga pa guys, nakoy chocolate. This is real dark chocolates. Homemade real dark chocolates. Daghan kayo guys, Guys, nga pa. Grabe kayo ni guys. Guys, unsang ni mo ang akong bit-bit padulong sa Amerika buwad. Sa pa man ni another buwad guys. Wala sa do. Open sa do. Open sa. So guys, buwad. Ano siya ang gitawag na danggit. So, kani guys, paborito ni sa tanan. Hey, that's my favorite. Nokos. Og anchovy, dried anchovy. Hey, what this is? Plastic. So, mga buwad ni tanan guys, akong dadon. Mao ni ang tsokolate gikan sa Philippines. Di ba gang? Mao ni siya guys. Taghan kaayo niya. Ako kahibalo guys. Napanay padaha guys. 15 kilos ni. Bugat kaayo.
Anyway, guys. Well, say hi. Uy! Naulaw man, Angel. Guys, nag-banana Q pod mi ako pang pakipon. Before ko malaka mukhaan sa kog banana Q kay wala pa ko kakao. Wala pa ako kakao ng banana Q. Mauli na lang ko sa US. Bye-bye. Guys, mo ni ng banana Q, guys. So, banana with breaded sugar. It's called banana Q. Banana with Q. GR. Banana with R. GR. Huwag niya si Tiyay Monique. Nagluto sa banana Q. Uy, namit na. Met ba? Met ba? Guys, mukhaon sa kog banana Q before ko mo larga pa dulong sa Amerika, guys. Kay paborito ni nako. Wala ni sa Amerika mong good. Lami oy. Anyway, guys. Bye. Please subscribe my channel, La Familia Baholanos. Bye.